Ang itong kanta, sa ito, may, baga pasalamat. Hindi ka mo ito ng pasalamat, no? Nang next na pangutana, may anhi ka ning kalibutan. Kinsa na? Kinsa na nga ka? Kinsa na ka sa kalibutan? Si Jesus, very good. Si Jesus may anhi diri sa kalibutan. Kaya asa na si Jesus nagpuyo? Nasa langit. Oo. Sa katong wala pa ning dawat kay Jesus, ang Ginoo na sa langit na siya turuno dito kay hari man sa tanang hari. Gamhanan sa tanang gamhanan. Karon tungod sa iyang gugma nato, bisag makasasala ta, bisag gusto ta mangatik, gusto musupak, bisag di ta maminaw, bisag ngaway ang uban, bisag palaway kaayo, bisag ang uban bad kaayo, magsigig istorya uban. Katong tanan gipasaylo sa Ginoo. So unsa tong buhaton? Mabinuutan. Ato siyang tuhan, ato siyang simbahon, ato siyang dawaton nga atong Ginoo. Asa na sa papuyon nato? Sa langit. Langit. Sa kasing-kasing. Diri sa atong kasing-kasing. Sige na story. Naay 100 kabuok karniro. Pila kabuok? 100 kabuok karniro. Ang karnero magsabay-sabay gina sa magdungan gina sa tanan, di ba? Kabante mo sa salida pag anaon na sila, dito na mo, anaon na siya sa baston, sa kahoy, sa stick. Magpuyo gina sila, magyunan mo tapos-tapos gina sa tanan nila, tapos. Karon, naay isa ka gamay na karnero. Ang gamay na karnero, kay gamay pa lagi siya, hala, bisag asa siya, ambak-ambak, hala, ambak-ambak siya, bisag asa siya. Hangtod nga, pagsunod niyang lingi, kapta lagi siya, lingaw-lingaw na lagi siya, lingaw-lingaw. Binil na kasabay pa siya. Pagsunod ng lingi, pero ang tundagan kaayo, ito, napasok na sa silahang balay, naman ay balay-balay ang mga karnero. Okay, pasok na sa ito, ipasok. Karon ang nagbantay sa karnero, yung gihap. Ang magbantay sa karnero na, magtindog na siya sa dahil ka ng gianan, ka na ang kural, ka na ang puntahan. Magtindog na siya diha sa puntahan, kaya isa-isa niya gihap. 1, 2, 3, 4. Lagi ito kabuok? 100. 5. Kamu ihap eh? 6, 7, 8, 9, 10. Diretso na og 90. 90, 91. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Oops! Adidi. Pila taman? 99, Pila taman? 99, Wala na ning sunod. Pila ra taman ang karnero? 99, Pila gito dapat? 100. Pila nawala? Isa. Ay isa nga nawala. Kinsa to? Itong gamay. Gatong gamay nga. Ambak-ambak. Karnero nga sig ambak-ambak la, taka-taka lagi siya, kalingaw-lingaw lagi siya maayo. Pero ning ana tong tigbansay, oy. Sauna ko ni. Daghan na kayo nakauli. Sige. Ako sa ning biyaan ang 99 kabuok. Kay akong pangitaon tong isa kabuok. Pwede ba? Pwede ba biyaan tong 99 kabuok? Daghan kitong 99 kabuok. Nga isa lang ay mo pangitaon. Pwede? Ha? Kung imo tan-awon, dili unta pwede kay murag basi makawa mawala na po 99 kabuok. Daghan di kay to. Na isa ra man to. Pwede naman siguro, pwede ra ba? Pwede ra ba? Sagdan to isa kabuok, isa ra bitaw siya. Pwede ra? Ha? Pwede ra? Kasi ingon nga pwede, taas kamot. Kasi ingon nga dili pwede nga dili to kwa pangitaon. Dapat sila duha ka buok. Ganun di man pwede dili pangitaon kuya. Ikaw daw. Sige lang. Dili. Try lang. Ganun dili pwede nga dili pangitaon. Kasi kay dapat pangitaon jud. Naman. Kay Loy. ha? Luoy, very good. Isa pa. Isa pa jud. Para makauban. Para makauban. Siya ka po sa mo, ha? Makakaon. Para kompleto. Sa pa, Diyos. Para makakaon, yes. Para malipay. Bitaw, no? Kung ikaw ra day isa, malipay ka kung ikaw ra isa? Dili. Buopod siguro ang gibati atong karnero, no? Pagkabantay niya nga siya na isa,
na siya. Sa, wala dyan makadungog siyang wawa. Kalayo na kayo yung mga kauban. Ug nasangit pag yun siya sa pinitan sa kahoy. Naungot pag yun dito ning samot. Wow! Wow! Sa kaya gibati ron. Kung kamoto, kung ikaw to kuya, usa yung bation. Oo, maghilak na buro ka no. Maghilak ka sa ka. Mingaw. Sa pa jud. Padulong na mo gabi eh. Kahadlok. Very good. Hadlok buro kaayo. So, ang nagbantay sa karnero, wala siya ni undag. Okay, karon, unsay atong buhaton? Kung kamo ang karnero, kung kamo ang tigbantay sa karnero, unsay inyong buhaton? 999 ka buok. Naisa dito nawala. Pagkataon. Ha? Siratan. Siratan niya. Pagkataon. Oh, siratan niya. Oh, very good. Siratan no, para dili makatakas. Unsa pa? Pagtaon, saan niyo pagpangita? Gabi naman. Sirat ispat. Galaog. Ispat. Unsa pa jud? Nya, daga magtunok-tunok nito. Agwan, magsinulas. Butas. Oh, magbutas. Daghan man kaayo mga masangit-sangit sa imong lawas. Sundang. Dahil sundang mo jacket. Oh, in short, yung hagsang pangitaon, no? Oh, kay luoy man kaayo. Ug tuod man sa pagpangita sa tigbantay sa karnero, na suot-suot siya to sa mga kasagbutan. Kina nasaag gig maayo tong gamay karnero, gamay man siya di makasuot-suot siya sa gasa. Tagdag yung pangita ang tigbantay karnero, daghanang kang kayo siya og samad-samad. Sige lang iya jud ipangita hantod nga iyahang nakit-an ingon anak pud si Jesus. Sa kadaghan-daghan sa tao, sa kadaghan-daghan sa kalibutan, kung mawala ang isa niya ka anak, iya ginang pangitaon. Muna nga ni anhi si Jesus diri sa kalibutan nga bahala gibunal-bunalan siya. Di ba kita katong salida, Aaron? Kita katong salida gibunalan si Jesus, nagdugo-dugo yung lawas, gibunalan sa likod, nagpasa sa krus, awas-awas ang dugo. Oh, gitusukan siya diri nag-awas-awas ang iyang dugo. Nang monster truck. Naabot ang monster. Kisa man niya sakay sa monster truck. Kisa man niya sakay. Ikaw po na siya pangita sa karnero. Happy truck na! Happy truck! Preska ko na. Ay, Sa yung istorya. Ay! Lahi po itong monster truck. Itong istoryahan dari ang nawala nga. Pila ka buok. Biyaan ba? Ipasagdan ba? Wala! Ipasagdan daw na di makita ng karnero. Wala. Pangita gid sa Ginoo. Anak ko si Jesus. Dili siya musugot nga na ay mawala nga isa ka karnero, isa sa iyang mga anak. Kita mo na tao karnero. Tao ta, pero mura ka karnero ba? Paras mo sa karnero nga lang, magdungan-dungan, magsabay-sabay, pero usahay, mag-iak ta. Muna makasala ka, ala din ang musimba. Ano, maguna-una, ano na kung musimba, oy, kapoy kaayo. Parihas mo na sa nawala na karnero. At kapoy kaayo, ibig kay kuning mata. Ay, manigo kami dagat ron. Magmalaay, mati. Domingo. Parehas mo na sa nawala nga karnero. Usahay, dili na ito pangitaon ang ato ang master nga si Jesus. Ang Ginoo ang gitag-iya sa atua. Ang ubaning sunod, pero kita usahay na usahay. Mawala ta usahay, no? Pero ana si Jesus, pangitaon yun nako ang nawala nga karnero. Marami sa karnero gambay, luwi kayo siya, nakatulog ang taon sa kakapoy. Nakita na yun ang karnero na nawala. Kita mo na tao nga karnero. Nga. O, kung di ka makita sa simbahan, ngawon, di na ito makauban. O, po si Kristo, mo po si Jesus. Ngawon si Jesus, so di kita mag-simba. Oh, dara mo ang karnero magod mura pa siya ganding unaw. Pero puti lang sila. Nya ang uban nga mga karnero kay mga kiato di kayo bis puti mahimong brown o itom kay ligid-ligid ug maayo pati dula. Oh, manay sunay. Dili man boy. Patang lingkod.
Okay, dalunggan. Naghigda yung dalunggan, kay gikapuya siya, kamo daw na sa diba? So, inani ka kapalangga ni Jesus. Inani pang palangga ni Jesus Aaron o pangitaon yun niya. Bahala o masakitan siya. Bahala kang wala. Masakitan siya, bahala o magpasaan siya sa krus. Pangitaon kay Jesus. Ngano kaya? Ano pangitaon ka ni Jesus? Ha? Yan di ay. Saan ito ni Jesus? Anak? Pasagdan ba? Ano yung pasagdan? Palangga, very good. Palangga ta sa Ginoo, gihigugma ta pagmaayo sa gihigugma ta pagmaayo ni Jesus. Dili siya musunod nga masaag ta, dili siya musunod nga malayo ta. Kay kung magpasagdan ta, maadto ta sa Impierno, very good. Ganahan ba tama ng impierno? Siyempre, dili. Si Jesus po, dili. Buta na pagkamatay ni Jesus, dili, mamuha siya ni Adto. Kung namatay siya, di Adto, kung napakalan siya sa krus, di ba namatay man siya? Kadto mga adlaw nga namatay siya, ni Adto siya dito sa Hades. Kung naay mga kalayo, dito malikang tambog. Yahan, dibutno dito ang kalayo. Pag-abot sa tulong ka adlaw, nabanhaw siya. Inana ang atong Ginoo, buhi ang atong gisimba nga Ginoo. Kung ang tao kaya ibutang ko sa impyerno, buhi pa ba? Ha? Mabuhi siguro kihapon pero muraog di nakagawas. Maglangoy-langoy sa kalayo, di nakagawas, di nakahawa. Inana ba dahil kung ma-impyerno? Masaag ta, mura ta ginana po. Di nakabalik. Gusto ka nga di nakakabalik? Gusto ka nga mabalik kita sa Ginoo. Sumuna nga, pangitaon kita sa Ginoo, makita ka. Gusto yun dayon. No? Para? Mo jud. Para dili na wala o usab. Karon, kita mo ni picture, unsa inyong buhaton para dili mo masaan? So, very good, ampo. Ayaw jud kalimot pag-ampo. Ang pangutana, kinsa dili nag-aampo? Kinsa dili nag-aampo? Very good. Isa pa niyang ginaampo? Nga? Isa pa. Isa pa. Isa pa. Kamata pa, isa pa. Buhi pa ka, Lord. Iampo gito kami ang prayer is a very good weapon. Kung ang uban mga kasalita ng mga weapon, kita po naman nagtuukan Jesus ang atong weapon ang pag-ampo. Nga, bantayan ta sa Ginoo nga di ta madala sa mga barsada. Kasi naibarkada dire. Sila mga ligo-ligo dire nga, maglaag ta. Sila traffic. Uy, di ka masunod sila. Ay, di ka masunod kay Bang. Mangulit ka sa pa. Masunod ka sila ha. Ayaw, Jude. Muna nga masaag ta. Kaya naay mga mag-iusap ka nga, ayaw mo sila, uy, ayaw mo sila, uy. Muna masaag ta, kay mutuo ta sila ha, kay wak na nakaampo sa Ginoo nga tabangan ta niya, nga dili ta madalang nila. Unang, kita nga mga Kristohan ng mga anak sa Ginoo, mag-ampo kita nga di ta madala sa mga dakutan ng mga tao. Dili mo kuyog. Ano na natin Kapit naman tayo mag-snack. Naman na yung meron mo. Mag-ampo kita nga dili ta saan. Unsa pa ang other nga weapon? Gawa sa pag-ampo, unsa pa? Baguan, salamat. Salamat sa Ginoo. Mag-ampo, pasalamat ka sa Ginoo. Ito, magpiyong. May mga nag-ampo dili, wag gapiyong. Unsa pa'y buhaton para dili ta masaag. Baguan, kunduros ang Kaya nang ibuhat karon ako. Dili magkuhan, maglagdag. Di maglagda kung dili pa. Masaag. Pero di masaag. Kaya nang ibuhat karon nagunsa mo ron. Very good, nagsimba. Ang pagsimba, isa po na mga agi, nga dili mo masaad, nga naman, tudluan man mo nga, mga bata, ayaw mo pag-ingon ani. Mga bata, ayaw mo kuyog-kuyog, anong sige panghagad sa inyong ligo-ligo, kabasi malumos mo. Ako man, natising. Oo.
Alam mo sa sapat. Kana dining mga dahig ulo kandi mo tuman, mura ba ginakasagaran madisgrasya. Ako ma'am, Muna nga diri sa simbahan tudluan gid mo nga dili magingon ani, magbuutan, dili magsupak-supak, aron dili mo disgrasya. Isa may gusto mo disgrasya bi? Ako ma'am, isa ma'am. Apit ko na lumos. May gani naganap Kay? ako itong pom. Kay nga no, nagligo-ligo ka sa sapa. Dili, Aw, nangoy may. naglangoy di ay. Magligo-ligo sa pa, wa kabalo ang mama. Ning sibat ka di ay ito. Sa atang. Uy, sa changoy. Nisi. Mao na nga diri sa simbahan, mga bata pa man mo, tudluan na gid mo nga ayaw mo ana. Lutaw Ha? mo ma'am. Gabi, tingnan natin ha. Sige, dako ninyo. Magsabay-sabay mong mga barkada ha. Tima, naigin na akong ingon sa inyo ha karon. Mga bata pa man dyan mo. Tima, naigin na. Ayaw dyan kalimti. Kaya basi pag-abot sa panahon, naingon na ka nga. Ingon, magyuto si Ma'am Janice. Oh, madik mo kuyo-kuyo. Tanawa na unsa na ko ron. Wala, basi di na ka mabawi. Basig mas kusga na sa satana sa imuha. Wala nga. Mag-ampo good. Simba kung makaya og. Simba para matudluan. Nya kung tudluan gani Minaw. minaw. Naway wa na minaw dire. Naadyo wa na minaw dire. Oh. Tama mo. Nya kung gitudlo na sa inyo ha. Saman pala kuson na diri ah. Saman, sa buhaton. Inyuhang Manan. timan-an, very good. Sundon. Oh. Oo. Sige daw be, ugma kay klase man gyud ugma. Unsa ka ha kung moingon imong classmates imo ha? Ay Rini. Ako sa kuan din ay mga marang dito Rini, mamuha ka. Ya ting klase. Sunod ba ka Tawad Rini? sila ma'am. Sunod ka? Ayaw Jud. Hello, kawatan Oh, nila. no. Rex, ako mo kuan Rex. Ay, Jan. Ano pa sa pa dyan? Break pa. Sunod ka dili. Sunod dili. Matay bitaw ha. Manghagad ra pud sa Satanas. Suguon niya ng mga bata nga gusto kay manglaag pud. Isong. Ay, Sven. Masibak na Sven. Magawa sa eskwelahan Sven. Sugot ka dili. Matay bitaw ha. Kana. Muna timanaan ninyo. Kabalo mo mga bawal na, kabalo mo mga di na maayo, pag naay mo istorya sa inyo nga anak, kabalo na kaon sa inyo ha? Buhaton, musunod ba or? Dili. Pero pag maingon yung mga amigo nga, ay, uy, magklase na si ma'am, musunod na ta. Sa buhaton. Aboyo. Sulod, magkuyo. Ano yung maayo nga bata? Kasabaan ba ng maayo nga bata? Dili, uy. Mabunalan ba ng buutan nga bata? Siyempre, dili. Oh, na, kalikay taog. Bunan. Isa pa, isa kabalo magbasa. Kanang kabalo magbasa, pagbasa mo sa Bible. Pag magbasa kayo mo, mas ma-bright good mo. Sige ragot, mas dagahan mo mahibawaan. Pagbasa mo Bible, di ba? Makita ninyo. Oh, daghan, ikang mahibawaan sa Bible. Basig wala mo kahibalo. Kung naay Bible sa iyong balay, hirang kasi mama. Pero mo, kanalig mo din. Alam ko, basa-basa mo ma. Sundagid basa. Kaya ang Bible, mga bata, puros na mga story. Gikan kang Adan, kang Eva, kang Noe, kang Moises. Isa pa. Abraham, very good. Kang Isaac. Katong nasunog nga syudad. Nga nasunog ganito kay nagbad sila, gisunog sa Ginoo. Nasaad o, nagulat og kalayo, very good, sinungdom ka ato no. Sa Bible na tanan. Kita sa klayo. Oh, katong unsa man to be, katong story nga gitukop siya sa dako nga isda. Si Kwan Ito. Si Kwan. J nagsugod. J nagsugod. Titi. Jonas. Very good. Si Jonas. Sila nito si Bay. Katubae, ma'am. Si Jonas. Tungkuan, ma'am. Katubot. Alay man na, sa salida rin na siya, di mo gina sa Bible. At nasa Bible yun si Jonas, gikaon siya sa dako nga isda. Anong gikaon siya sa dako nga isda? Hello, ma'am. Wala man ito, ma'am. Very good. Wala ni tuman, nagsupak-supak. Muna may tabo lagi. Magsupak-supak kita sa Ginoo. Lakot sila, ma'am. Pero magani kay wala siya na matay. Gitagaan yapon siya sa Ginoo og chance. No, nga magbago siya, sunod niya ang mga
suko sa Ginoo sa iya. Ana, pagbasa mo sa Bible. Pagbasa ra gud mo ang Bisaya nga Bible. Pagbasa mo, makabalo mo daghan kay mga story to nga mga amazing kay nga mga story. Ha? So sa gato para dito dito mga saag, ampo. Kaning ibang ni karon maminaw, magsimba, nya Sipat-sipat. basa og Bible. Sige ha? O, di magsipat-sipat. Ikaw, si GR nag-ingon. Mangutana ko sa inyo nga sunod Domingo, assignment. Mangutana ko sunod Domingo, unsa inyong gibasa sa Bible. Ha? Magbasa mo sa Bible. Kabalo mo magbasa. Kabalo na, uy. Ina si Ate Puto. Ito, loy kong basa, te. Ha? Kabalo, uy. Ha? Sige ha, magbasa mo sa Bible. Bright yan eh. Hindi ko mutuo nga din bright. Bright eh. Diba, Jasper? Magbasa tao, Bible. Mutana ko sa Domingo ha. Kung saan yung gibasa nga Bible? Mutana ko sa Domingo. Oh. Kamo mangita og verse. Kamo amo ingon kung unsa yung gusto nga verse nga memorizon sunod Domingo. Ha? Kasabot ba mga bata? Okay. Sa itong buhaton dari karon. Color ta. Pero bago ta mag-color, ako sang gihangyo tanan sa pagtindog. Yes. Kinsa ba diriya ang gusto mo sunod sa Ginoo taas kamot? Kinsa diriya ang dili gusto masaad? Taas kamot. Ihangyo ka mo sa pagduko sa ulo. Pagampo mo bangay kung tabang sa Ginoo nga Lord. Bangi ko nga di ko masaag. Bangi ko Lord, nga dili ko madala sa akong mga barkada nga dili maayo. Kamo ang magampo gid mismo. Dong baba dong. Kamo mismo magampo diha. Ingon sa JR ganina magpiyong kung mag-pray. Sige daw be. Nagaanta mo og time, magkamo mag-istorya sa Ginoo. Bahalag sa una-una lang, bahalag dili mo tingog. Bahalag na sa una-una pagampo sa Ginoo, Lord, tabangi ko. Lord, ubani ko nga dili ko masaan. Lord, tabangi ko nga butan ko. O karon gihimo na kita pagkaro sa ating pinudugo lagi pagayod kaluwag na kita niya gikan Yes, Jesus, sa mga bataan, Lord God, na sa mga hangyo na kanimo, Lord. Tabangi ang mga bata, kanimo kabataan, Lord God, nga sila pagdako, Lord God. Dili sila mga saag, kundi na lang gid gihapon sa kanimo, Lord. Ikaw mag-embrace ka nila sa mong guidance o protection. Nga magdako sila, nga mahadlokon, gugmaon da kanimo. Tabangi, Lord God, nga sigasa mo sa paingon, Lord God, magdako nila. Ikaw na yung ulit na protection sa kanila. Sa mong kay gitugyan, in the name of Jesus. Sa maraming amen.